sigilanon, daghong sasapaha. Kung unsa man ang akong gisulti ninyo, sir. Maurasab nang akong nakita. Pero, mas maayo nga dili ka mutuon ako. Aron makapahuway ka. Basta ako. Sigurado na ako. Sigurado na ako nga gipatay gid si Adela. Unsa? Mao na, Sir Rodel. Gipatay si Adela. Ug kinsa man kaha sa imong pagtuo ang mipatay kang Adela? Mulutaw ra gihapon ang tinuod, sir. Dili makatago hangtod sa hangtod ang kriminal nining Tapita. Ayaw pa da sa imong gibati, Annalisa. Makadaot na limo. Dugay na ko nadaot, sir. Sukad mamatay si Adela. Wa na ko papahuwaya sa akong tanlag. Ug nagbahay ko kung anong gipalailan ako nimo si Adela. Kung wa pa tingali mo magkauyab o magpakasal unta. Buhi pa unta hangtod karon si Adela. Ako ba ang gibasol nimo sa kamatayon ni Adela? Annalisa? Wa ti ka basula, sir. Pero ikaw ang rason kung nganong gipatay siya. Annalisa? Nabusog na ka, ma? Angay pa ba ka ng ipangutana, Sabrina? Naniguro lang ko nga nabusog ka. Kay kung ka mabusog, magpalit ko bisag unsang gusto nimong kanon. Bisan mo sip-sip ka pa nako. Dili gihapon ko makigsuod nimo. Ngano di ay, ma? Kinsa man ang gusto nimo makigsuod nimo? Si Adela? Ayaw na gisguti ka tubabayhan na, Sabrina. Wa na siya. Dili na siya mo balik pa. O ngano nakasiguro man ka nga dili na siya mo balik? Oh. May nahibawan ka ba sa iyang patawa, ma? Nagduda ka pa nga ako ang nakaingon nga nawa si Adela? Nangutan na lang ko, ma. Hoy, Sabrina! Kung gusto kang magkasabota ni ining baya, ayaw gyud paguna-una nga ikaw ang hawd din haba? Wa ko'y huna-huna nga manghawd ining baya, ma. Gusto lang ko nga magkasinabot ta. O nga mahibawan kung unsa gyud ang nahitabo ni Adela. Kalimti na ka tubabayhana. Milaya siya. Kana ang ibutang si imong utok. Kung may nakitaan man mo mga gamit niya sa sapa. Iya kini paagi. Aron dili na mo manghitaan niya. Aron kitang tanan magtuo nga patay na siya. Bisan kun ang tinuod, malipayon siya sa dapit nga iyang nahimutangan karon. Papa Percy. Nagduda ka ba nako, Annalisa? Nagtuo ka nga ako ang ipalayas na dila? O akong gusto nga mawa siya sa akong kinabuhi? Dili na imposible, di ba, sir? Mahal ko ang akong unang pangasaw unon, Annalisa. Mahal ko silang duhahan, Sabrina. Ug nakita gid nimo kung unsay gibati nako sa dihang nawa si Adela. Pangitaon ta si Adela. Lihok mong tanan. Pangitaon mo to sa pamilya! Magpagbuhat ka! Sige. Annalisa! Annalisa! Sir! Sir! Huwag sa amo si Adela. Ay, man ka siya. Nganong nawa man siya dito sa among kwarto? Ato pagitaon sa sapa, sir! Sige, kay magsusi ko sa terminal sa lungsod. Amo na karong kasan. Di mahimo nga mawa si Adela. Kitang tanan ang nagkabuang sa pagpangita ni Adela. Nahinumdum ka, Annalisa. Oo, sir. Sa di mo hitabo nga, ako ang nagmaniobra sa iyang paglayas. Rodel? Oh, Rodel? Mahimong ubanan ko nimo. Asa man ta? Saat mga bungtoy. Sa pikas tambi sa sapa sa banlot. X. Pero di usubot si Mama. Dili mahibaw si Mama Mercy nga mo adto ko dito. Sabrina! Balik dire! Sabrina! Dad, iko grade wine sa akong kwarto, Annalisa. Muinom ka, madam?
Pero, Unsay pero? wa naman, madam. Nakalitan lang ko nga mo inom di ka red wine. Gusto ko malimot sa akong problema. Okay, madam. Mababot ko sa taas. Sa unang kwarto ni Sabrina sa taas. Pero, basin ko masuko sa Sir Rodel, madam. Di siya mahibaw kung di ka musulti. Mao sige na. Pagkuha na og red wine. Adto ta sa kwarto na mo ni Felipe sa unang panahon. Asa naman sa buhaton nimo sa pikas bungtod, Sabrina? Ganahan na kumuta na og balik sa maong dapit. Sabrina, asa man giplano nimo? Plano? Daghan kong plano, Rodel. Una, gusto kong mahibaw sa history ini dapita. Kung mao na, mas ganahan ka nga di ka magsinabot? Ngano di ay? Doon na ba nahitabo sa unang panahon nga dili ka gustong akong mahibawaan? Wa. Pero, di lang ko gusto nga mahasol ka. Nahasol na ko, Rodel. Busa ako ning tiwason. Gawas pa, magkatabang ni sa akong gisuwat. Niya naman di ay ta. Nahibaw ka pa ko niya. Kunoon sana. Kuan. Okay, ako nalay subay nimo. Basin kung ikaw nga tag-iya ining dapita, wa mahibaw sa history ining inyong dapit. Gusto ka. Ang ako lang nibawaan nga amo ning dapita. Mura ka na. O nagpanag-iyan sa mga hapon sa unang panahon. Ug may nahitabong patay nining dapita. Mao nga, nahimong hilan kining dapita. Mao rin nahibawaan nimo? Oo. Gawas pa. Di ko ganahan nga maghisgot ka og mga tao sa unang panahon. Busa, mamalik ta sa bahay. Ayaw sa. May tanawon ko pag-usap. Paabuta ko niya, ha? Di lang sa nakusultihan si Rodel. Sa kung nahibaw gikan kang Lolo Elmo. Tumanon ko akong gisaad ni Lolo Elmo. Nga amo lang sikreto ang among gipanagsultihan. Nara ang sahog nga tiles. Ako ng picturean. Ang nakatagong haligi. Ako sa ni picturean. Sabrina, balik na din eh. Pumalik na ta sa bahay. Oo, lagi. Kaniyot na lang, Rodel. Kinalang mapurman ako ining moong bahay sa drawing. Rodel? Naunsa ka? Rodel? Rodel! Kaniyot na lang ko diri! Madam, ngano ganahan makamusod ining kwarto nga gihikugan si mong bana. Aron mahandom ko siya. Ha? Sige na. Pag-ipis na. Gusto kong mo inom. Pero, dili ka masuko sa Sir Rodel ang imong gibuhat, madam. Gidili ba nimo mo inom? Red wine lang ka na, Annalisa. Wa na'y angay ikasuko. Unsa to? Iring raman kay nga ito. Pero, hoy, Mingming, di na kaagi. Gimingaw ko sa akong bana, Annalisa. Ha? Mao ka na. Sobra ang gibati na kong kamingaw karon ni Felipe. Panuway siya. Ano bang nagpakamatay man siya? Nahibaw man unta siya nga dakong sa ang pag-inom. Pero nga nung naghubog man siya, wala hinuon niya mapugni ang pagbuhat og daotan. Hoy! Felipe! Nganong nagpakamatay ka man? Ha? Ngano man? Naglangoy-langoy ka na hinoon karon niya sa impyerno! Panuway siya.
Ano bang nagpakamatay man siya? Nahibaw man unta siya nga dakong sa ang pag-inom. Pero nga nung naghubog man siya, wala hinuon niya mapugi ang pagbuhat o dautan. Hoy! Felipe! Nganong nagpakamatay ka man? Ha? Ngano man? Naglangoy-langoy ka na hinoon karon diha sa impyerno! Madam, kalma lang. Anong pugan man kunin mo sa kong gibate, ha? Analisa? Kimingaw ko sa akong bana, pero nasuko ko niya. Anong iya makining gibuhat? Uwa ba ka mahibaw kung nga naghikog ang imong bana, Madam Mercy? Wa! Gusto lang yung ko niyang pasakitan. Unsa? Pero, nga gusto mo siya pasakitan ni Sir Pilimon, Madam? Gihunghungan siya sa demonyo aron maglikog. Madam, Kung wa pa siya magsupak-supak sa akong amahan, dili unta siya makonsensya. unsa magyud ay nahitabo sa unang panahon imong dapita, Madam? Ngano na ko tana magka? Ha? Kaya no, unsa man ka? Ispiya ka ba sa salbahis kong amahan? Ispiya ka ba sa akong amahan? Madam, dili in town, uy. Kuha naman ko makaabot si mong amahan. Madam, mas maayo tingali nga dili ka na lang maghiskot sa nangagi kay mahaso lang ka. Si Ramon. Kimingaw na ko ni Padre Ramon. Ha? Milikoy na sa kanyang sulti. Analisa, ang dami unya og lami ang pagkaon si Padre Ramon. Kay mo pa uli na siya dinhi. Madam, Nakasabot ka ba sa akong gisolte? Ha? nakasabot man, Madam. Kunaulat ka na! Ako na, pagikay na. Ganahan kay to si Padre Ramon o kinamugayang manok Bisaya. Ha? Kana mo'y luto ah. Oo, Madam. O sige na, lakaw na. Bihai una ko din eh. Sige, Madam. Tulog ka manok ang ihawa, ha? Naana, nakuharan ko na ang tanang anggulo ini mga haligi sa bahay nga nasulok. Oh. Rodel, nahuman ako sa kong gibuhat diri. Mamauli na ta. Rodel? Rodel, hain ka. Rodel, mamauli na ta. Hain ako ni Rodel. Anong wa naman siya din Rodel, hain man ka. Rodel! Sabrina, dira ko. Diin man ka. Manong galit mo ka nawa, diri. May sundan akong tao paingon sa ubos. Sa may sapa. Unsa? Pinsa man? Wa man kong kakita siyang naong. Paspas siyang naglakaw. Pero, kalit siya nawa sa sapa. Unsa? Wala ni mo siya sang tita. Ako siyang gisangpit. Pero, wa man ko tubag. Wa sa muning. Ano ba? Kinsa ka tong tawhan na? Naglingkod ng tingalit to din eh. Dali na. Mamauli na ta. Kinsa may bisita ba nga magluto matagtuloy yun ka manok, Analisa? Mura magdi grabe ang kalibog sa sultihan ni Madam Mercy no Karting. Nga nakaingon man ka nga, bigrabe si Madam Mercy. Ang. Kay, Kading? Ah. Mag-ihaw magmanok? oo sir. Paihawon ming mama ni mo tulogit ka manok Bisaya. Nga naman, naasay bisita? Doon ako ni mo abot nga bisita. Kisa man ang bisita ni Mama?
Si Padre Ramon man iyang giingon nga bubisita, sir. Unsa? Si Padre Ramon? Pero, patay naman ng pariya. Sigurado gid ka nga si Padre Ramon ang iingon ni Mama nga bisita, Annalisa? O lagi, ma'am. Iyapam ka ni ibalik-balik og sulti. Tulo pa'y ipaihaw. Kay ganahan ko noong pari og bisingang manok. Hain man si Mama. Tuwa sa taas, sir. Laos na sa atong kwarto, Sabrina. Makisulti ko ni Mama. Annalisa, o unsa man sa imong tanaw? Seryoso si Mama nga misulti nga mo bisita si Padre Ramon? O lagi, ma'am. Unsa man, ma'am? Amo gining ihawon ang tulo ka manok bisaya? Ihawa na lang na. Mao may gusto ni Mama. Mura mo nag-angayan na nang isold sa mental hospital si Madam Mercy, oy. Ma'am? Karding, yung pagsulti anak ko na si Rodel ha? Iyabi ng inahan. Pero murag likoy naman kayo nagsultihan si Madam Mercy, Ma'am God. Sagdi lang. Ato lang paminawon ang hukom ni Rodel. Ma? Ma? Naghilat ka? Sa imong gilakan, ma? Nag-inom ka grade 1? Gimingaw lang ko ni Papa ni Rodel. Ma, ano naghisgutin ng mga butang nga wa na tayo mahimo? Nahitabo na ang tanan. Kahit masagod og oo ang imong amahan. Ako na siyang gitambagan nga dili na lang lalison si Lolo Romero nimo. Pero mulalis pa gyud siya. Ma, gusto na. Sakitan ka lang kung magsige ka kisgutan ng mga nangamatay na. Dili ka sakitan. Kay wa ka pa may buot sa dihang namatay si Papa nimo. Pero ako nga iyang asawa, sakitan ko. Labi na kung makakita na ko niya nang dapita. Ma, atam lang tingaling ilaki ning maong kwarto. Aron dili na mabuhi ang unsamang sakit nga nahitabo dinhi. Bisan sa pay buhaton, Rodel. Ang kagahapon kabahin na sa atong kinabuhi. Og nag-antos tang tanan tungod sa salbahis kong amahan. Ha! Klaro na kayo. Ang naglangoy-langoy nas kayos impierno ang imong apuhan. Tungod kay salbahis siya. Salbahis siya. Gusto na, ma. Gusto na. Nana, salamat na nakuhaan ako lain-laing anggulo ang bahay sa at mga nasunyog. Maayo kay kumpleto pa ang mga haligi. Mapurma pa na ako ang drawing. Unya, kinahanglang makumpleto kining family tree na akong gihimo. Sud lang. Oh, Annalisa, may tuyo ka? Ma'am, naghatod lang ko ining ako mga inabahan, ma'am. Inyong sinina ni sir. Maayo kay misud ka, Annalisa. May ipangutan ako nimo. Unsa man na, ma'am? May mga ngan ka ba sa mga tao nga nagpuyo ining dapita sa unang panahon? Dili lagi kayo ko suhito, ma'am. Kay dito mo gumi magdako sa syudad si Mami Carding. Mao ba? Si Lolo Elmo rin gud ang makasulti ni mo anak, ma'am. Luhay man si Lolo Elmo. Ay, manok! Nagpakaon ka sa mga manok? Oh. Ay, kailangan lang masaburan silang daan. Ay, tuod. May bisita man kung nga maabot. Mauna ay mag-ihaw tag manok. Ay, kisa man yung bisita, ma'am. Si Padre Ramon kuno matod pa ni Mama Mercy. Unsa? Pero patayin man yung tao ng pariya. May ideya ka bahalo kung anong pirmi ginagisgutan ni Mama kanang paria? Ay, may sorte naman tingali ko ni mo bahay anang pariya. Kung unsa sila kasuon ni Madam Mercy. Ay, pero Pero unsalo? makapahibong tayo. Unsa man imong nahipot ngan lo?
Nga kung sa tanang nangamatay, si Padre Ramon man ang pirming mahinumduman ni Madam Mercy. Hi guys! Sa kapatid ko po. Kumusta? Sa yung dalawa lang. Oo. At nakuha niyo yun? Yung ano? Ganun po eh. Ganun po kasi. Ganun hindi po nila yung ano. Talaga ngayon di. Bakit? Eh, siyempre po. Ano lang po yung parang po ano. Pinapayo pa rin po na ni Mami. And when that happened, 2022... Tanatag vlog guys from Julius Babaw. 16 po. 16. Paano naka-apekto yun sa'yo? Yung pagpaano ng dati? Julius Babaw Actually, vlog Mabigat po. guys. Noong una hindi ko po maintindihan eh. Since bata ko po ako. Hindi ko po ako ganun ka-mature. Hindi ko po alam paano ko po i-handle. Noong una po sobrang shock ako. Hindi ko alam paano ko ito-process eh. Mang laba na po taan eh. Daddy ko kasi is best friend ko eh. Actually, daddy sumay ako. So ding isa ra uniform guys. Ah. Ah, Medyo nahirapan po ako. Ah. Nag-adjust po ako. Pero ngayon okay naman po. ah. Medyo kaya ko. Sabi mo nga, he opened up to you about yung depression niya. Ano mga kinikwento niya sa'yo? Bakit malungkot siya? Daddy ko kasi, sobrang taas mangarap. Ano siya eh, may part sa kanya na pagiging perfectionist. So if may bagay na mali, may bagay na may onting disappointment lang, big deal na sa kanya yun. Magnified, kumbaga, yung problema. Masyado niyang dinidibdib Dinidibdib. kapag may mga disappointments. Kumbaga sobrang seryoso niya. Sobrang seryoso niya sa goal niya. Kumbaga malinaw kasi sa kanya yung goal niya na ganito yung gusto ko, ganito yung makukuha, dapat ganito yung mangyayari. At tuwing nangyayari yun, na hindi niya nakukuha yung gusto niya, ano nagiging epekto sa kanya? Ayun po. Lalo siyang nape-pressure, mas nagiging eager siya. Hanggang sa paulit-ulit, doon po nangyari yung depression na sobrang, ano na siya, like, sobrang porsige na siya, sumobra po. Kapag nade-depress siya, anong ginagawa niya? Anong pinapakita niya sa inyo? Puro po siya tulog. Tulog. Siguro dahil na rin po sa meds na tinitake niya. Yung din po. And then, ilang beses din po siya nag-attempt. This vlog is about Romano Vasquez. Lagi po siya. You know, tingala ko guys, kay di man sikat yung Romano Vasquez. In fact, karon pa ko kadungog niya. Pag i-feature siya no, si Julius Babaw. Itong tanaw ni guys, this is the richest Filipina actress in America. Itong tanaw ni guys, kung kinsa ni ang pinakadato nga actress na Pilipinas sa Amerika. My child's big day. Masisira lang ng pimples from harmful germs? I choose New Safeguard with complete 10 germ protection. Unlike another beauty soap, it protects from 10 harmful germs. Helps fight pimples. What happens when Filipino talent meets American opportunity? You get a league of actresses who've transformed their dual market influence into real, scalable wealth. From Hollywood checks to luxury brand payments, streaming royalties, and international endorsements. Buckle up as we dive into this mind-boggling countdown of the 10 richest Filipina actresses in America. 10. Lea Salonga, Broadway royalty with a voice that built a fortune. If Beverly Hills had a Mount Rushmore for Filipino-American icons, Lea Salonga would be carved in the center, smiling, probably hitting a perfect E5. Born in Manila, raised partly in the U.S., she didn't just make it in America. She conquered 3 industries at once: Broadway, Disney, and global touring. Her financial architecture is one of the most fascinating on this list, because Leah's income streams are diversified in a way only a theater legend can pull off. $1 million Broadway contracts, decades of touring sales, recording deals, TV coaching roles, international concerts, and the crown jewel, Disney royalty income.
As the singing voice of both Jasmine and Mulan, she remains tied to two of Disney's most profitable franchises. Every re-release, anniversary edition, or streaming surge lands her residuals. Public sources frequently estimate her net worth between 18 to 25 million, and unlike screen actors, her income spikes every time she headlines a new major production. From Miss Saigon, to Once on This Island, to Here Lies Love. Broadway isn't easy money, but for stars of her stature, it is very real money. Her American connection is deep. Lita spent years living in New York and Los Angeles, raising her daughter in the U.S. and performing in virtually every major American cultural venue, Carnegie Hall, the Kennedy Center, and all the top Broadway houses. To Filipino Americans, she's not just a celebrity, she's a cultural touchstone, the voice many grew up hearing in both English and Tagalog households. What makes her wealth story so compelling is that she did it entirely on talent. No real estate dynasty, no viral influencer arc, just technical excellence. She's also one of the few Filipino performers awarded a Tony, Olivier, Drama Desk, and countless other recognitions, allowing her to command top-tier theater salaries for decades. Lea Salonga is the rare artist whose voice alone built a multi-million-dollar empire. No franchise lead roles required. But while she conquered Broadway with a voice that could silence a room, the next woman on our list mastered a more modern medium, turning every outfit, brushstroke, and appearance into a revenue stream. 9. Heart Evangelista, the global fashion darling with Hollywood-adjacent wealth. If there's one woman on this list who understands how to turn identity, aesthetics, and visibility into currency, it's Heart Evangelista. Actress, painter, fashion luminary, global collaborator, and one of the highest-earning Philippine celebrities with a wealth footprint that extends far beyond her home country. Her estimated net worth sits in the multi-million USD range, and unlike traditional actresses, Heart's fortune flows from a network, not a single stream. Her luxury endorsements span Paris, Milan, and New York. Her paintings, delicate, romantic, instantly recognizable, sell for thousands of dollars per piece. Her Fashion Week invitations aren't courtesy perks. They're paid placements, the kind of brand activations reserved for global fashion personalities. She is quite literally a walking luxury partnership. And while she's not Phil-Am by birth, Hart is deeply embedded in the American cultural circuit. She spends part of each year in Los Angeles and New York, where she collaborates with U.S. designers, attends events covered by U.S. Vogue and Harper's Bazaar, and commands a massive following among second-generation Filipino Americans. Her YouTube lifestyle empire has a huge U.S.-based audience, and her art is collected by Filipino American families from San Diego to New Jersey. Her rise is a masterclass in the modern celebrity economy. She started as a teen teleserie sweetheart, pivoted into high fashion visibility, monetized her personal aesthetic, and built an international brand ecosystem.